Kuya ning mamulot og bato eh. Grabe sa balay lapo kayo. Butangan ako mga bato-bato ba. Pag-agi na ko dili danlog. Bukata mo dahil. Hindi ko ni makaya ng mga bidung eh. Di puro man ko ni bato. Paabot ako na mo agi eh. Hindi kayo. Ay, tama-tama. Boss! Oy! Mamaliw ko, boss, be. Paduog ko, boss, be. Ha? Ibugat kayo. Paduog ko, be. Paduog ka? Oo. Maliw ko, be. Asa man ni dalon? Ito sa balay. Asa man ni mo balay? Ito sa balay ka na eh. Nagkaw ng balay niya. Ano ka ng balay ko, no? Asa ng balay? Dada, balay. Kusa ko na. Bato ka ni. Ang pujot-pujot kagay na. Tag-isa ka ni. Lagi ni agi ba? Karong mo man ka ni agi yun. Maliw ko, be. Di mo kung ganaw ka na. Bus! Inugot, bus! Alang-alang wala pa itaw, lain nagagi. Ikaw ramang yun eh. Malayog na lang ko. Sige, sige! Sige, sige. Amin sa ba? Oh no! Ako sugpon! Wala ko ng bag niyo no. Sige, tangkil-tangkil na ng bag nga. Ay, okay. Di ka kapangusog ka na. Luklo ba? Ako maluklo ni mo? Maliho ka ni ko no? Ako luklo? Uwi! Bahala ka niya! No. Bahala ako may paluklo ni mo doon! Ang agi ko kay mangumbira ako niya oh! Lakaw na dito, agi na lang dito! Paningong ito ang tao ba? Agi na dito, paabot na lang ko! Paabot na lang ko! Balik na ito, busog ko! Muna ako na ito na! Lagi na, lakaw na! Balik na! Isugo ko sa akong asawa ni Kron, kasukan ko ni! Lakaw na ko eh! Wala na po itong taon na uy! Di mo musugo. O diba? Tarawan, ibalik na po. Ano na ba? Doon na sa kakaon dito. Lutag sukan. Diri ka niyo padugan ko. Kamula ka kabalong ako amo tong kumbira. Ay, imo tong kumbira? Oo, ikaw dili ko kakaon. Dili na. Dugan tika. Ayaw na. Dugan tika. Pero mamalihog ta. Imo tong kumbira di ay. Kaganihang mamalihog ta, dili ka. Dugan tika. Kaon ka na, abti kay ka. Kabalo pa lang. Kabalo gani. Di ka maliyog pa. Dugo na taga. Ayaw na. Paabot ako na may magi. Lakaw na. Sige, pagka puno-puno dia. Dalo ay kaon ito na asig. Puno-puno. Puta raw dili mo lakaw. Dugo na taga, boss. Ayaw na. No. Dili na makaw, di maliyog. Kailangan ko nito. Dugo. Tara. Sabi ito na. Dili maliyog. Abot lang ko dito sa mo agi diri ron kay libre na ako kaon.